mo privilege speech unta mga higala si Representative Leandro Libiste. Ang unod sa iyang privilege speech kani lahi na pud ni. Pero ang maigo ani si Recto gyapon. Kay doon ako ng mga higala kalambigitan si Recto o kadto mga higala usa ka kongresista nga kontraktor. Paminawa mga higala si Luis Tro, wa katingog oy. Wa katingog giundang may higala ang sesyon. Wa patingog ka. Baliw ko gab. XFM Katropa. Speaker, I Oh. rise on a point of personal and collective privilege. Oh? Gitutukan siya. Kontraktor man oh. Secretary made statements about me multiple times today, and I would like to respond. Gikuha may higala ang emblem, gikuha ang logo. Wa na. Uwi na. Oh, kay ba mo kung sa topic ni Libiste ani? Ang iyang topiko unta dinhi mga kaigsunan, ang paghisgot, no? Ang paghisgot unta mga katropa sa dali lang ato ning isurbol tani kay para di ta diri masayop mga kaigsunan. Asa na tong nakapost naman na nga re? Aman to. Kato maning mga alam mo gawas kay kato mga binakla may galan. Kalit niya gisuspindi yung search ba amo gawas kay si Mama Daria og si Inday Irika. Mga membro mga igalas gabi. Ay! Gabi nakla. Uy, atangin ninyo ang Team Gabi taod-taod mga katropa ha. Masunod na ang If I Were You. Kung sa Bisaya pa kung ako ikaw. Kalit nga gisuspindi sa kamera, mo ni context ani nga video. Oh, paminaw na to balik gab, no? Paminaw na to I rise balik. on a point of personal and collective privilege. Hmm. Mr. Speaker, I rise on a point of personal and collective privilege. Gitutukan siya ni Garjola. The executive secretary Sukuwag na ni Garjola. multiple times today, and I would like to respond. Tawa, kalit nga gisuspindi sa kamera ang sesyon. Kagapong adlaw, una pa man mahuman ang agenda. Wa pa gani mahuman may galagi suspindi diretso. Nga naman, nitingog si Libiste. Kaya si Libiste may gala mo privilege speech unta kalabot sa kalambigitan ni Executive Secretary Ralph Recto o Congressman Edwin Guardiola katong kontraktor nga tibaghak. Ay! Kinsa gitumbok sa ICI isip pinakadako nga DPWH Contractors Kongreso di punggol. See that? If it were impeachment against VP Sarak, bisan pag maudtuhan, bisan pag maalas 12 sa gabi, di gina may gala mo suspend. Pero kay sila naman ang maunay sa tari, ang ila naman may galang kapalpakan mo isgutan, automatic. Wala na. Unsa paping? Honong diretso gikuha tanaw gikuhang logo, gihipos. Ingon si tipik sa post may gala ni Libiste ingon siya nga pero okay lang mas lalo lang mapapaisip ang mga tao kung ano ang kinatatakutan nilang sabihin ko at mailabas ko rin naman ito sa tamang oras bukas at nga nato ni unya kay si Guardiola nagsiga ang mata. Tanawa ni batasan may gala sa ato mga langdon mga honorable nga ana magpaundayon na lang yun mong tawagon mong mga buaya. Kapag kaisgutan ang korupsyon sa inyong kauban, gumikan kay mao ito gitumbog nga pinakadako nga kontraktor mga higala congressman nga kontraktor. Kung kana na mo isgutan, hipuso ninyo ang plenaryo kay para lang yun manguli na. Para lang yun di maisgutan pagka kung bungot sa ito ng inyong kalaki. Ingon si GFULRB Boss Arnel ang Pinas himuon ni nga United Philippines sunod na sir udto na pod ron. Sunod na natin himuon na nato na sunod bitaw. Alas 9:35 na lapas kog 5 minutos. So sao man nato ni? Kita naman na mga higala. Di ba? Double ang standard. Pagka impeachment, tanan ebidensya, sige halongkat. Pagka naay mo privilege speech, kay ma-mention ilang kauban may galang kawatan. Wala. Ihunong tani. Dokdokon dayon ang gabel,
human ang istorya, gihipos mga igalang logo. Wa na, human na. So makita na to mga katropa, ang doble nga standard. Pagka bipisara nga impeachment, bahalag magkakadlaw na. Sukol, pagkaisgutan mga igala ang, oy, inyo na po, doon ay kontrata dire. Wala na, uwian na.